Mao na gibuhat sa local government unit karon sa Santa Fe nga sila'y mo connect sa mga guests. Kung doon na may problema, doon na may inquiries, nagduda mo anang booking, tawagan ninyo ang Santa Fe. Kunya si Councilor JP Plenius Lau, iyang gitanyag iyang Facebook Messenger account. Tubago niya ang tanang inquiries. JP Plenius Lau. Mo na yang sa Facebook Messenger aron nga iyang matubag ang inyong mga pangutan. Spelling siya JP, full name J-A-Y-P-E-E. One word, JP Plenius. P-L-E-N-E-O-S. Ug Lau, L-A-O. Councilor na siya sa Santa Fe. Siya ay chairperson sa Committee on Tourism. At tumukontak ni Councilor JP Lau, legitimate ba ni Councilor? Sakto ba ni booking nga among nakitaan? Sakto ba ni rates nga among nakitaan? Siya mo ang iyang staff, palihugo ni Councilor Lau, o-assist ninyo. Ilambigit mo sa tinuod nga management. Hatagan mo sa Facebook Messenger account, hatagan mo sa telephone number, hatagan mo sa email address, unsay paagi sa pag-contact, pag-coordinate ninyo sa inyong booking, pag-finalize sa inyong booking sa mga hotel, sa mga resorts diya sa Santa Fe. Nang labing dako dyan nilang kahadlok mao ni. Hapit ng Holy Week. Ang ilag yung kahadlok. Daghan na kayo nakabook para Holy Week diha sa Bantayan. Unya, fake na mga bookings. Kaya wa may limit. Ang scammer di man siya magkwenta pila na kakwarto iya na baligya sa usa ka resort. Ang resort, for example, doon ay 50 ka kwarto. Nakabaligya niya 200 ka kwarto. Wa may arang niya, kwarta na may tuyo. Wa siya labot maunsa ang maghuot ang mga turista sa Bantayan. So, posible, maghuot ang Bantayan karong Holy Week sa mga biktima sa fake na mga bookings. Mga biktima sila sa mga scammers. Sus kaluoy sa mga biktima. Nakabayan na. Niya peke di ay. Wala kahibaw ang management nga book na sila. Sus, kada kong away yan eh. Kada kang lalis na suliwik, makapamalikas sa mga turista ibig Semana Santa. Igabot nila diha, wala sila booking. Mapul ang explicar ang management, dili, biktima mi. Biktima mo. Biktima ta sa mga scammers. So, hinaot sa labing dali nga panahon, mapadangat ni to sa labing daghan. Di las Pilipinas, hasta sa mga kanasuran, posible kung mga kanasuran na biktima na ini. Mga bot din taga Finland, taga Sweden, ayaw na booking. Diya sa Santa Fe, kadakong kahasol. So, ang chance ra unta sa mga hotels o resorts sa Santa Fe nga makabawi silang alkanse kay wa sila guest atong linong, wa sila guest tungod sa Bagyong Tino, nanganguba biya na sila sa Bagyong Tino. Karon ra untang Holy Week makabawi sila, mas spoil. Kung bahaan sila diha og mga guests na nakabayad na sa fake na mga bookings, na dani sa imposible nga mga promo nga gitanyag ining sindikato.